Boom, tara, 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 boom, boom, boom. Pila nakakatuig ana-ana? Oh, maybe like 4 pa ko niya karon kay grade 8 man ko. 4 years na nimo na-discover nimong talent. Yes. And then ang imong ginikanan approve ane. Yes. Pero wala ni supak No. sa imong pera. Kinsa? Akong lulo. Yun sa may imong lolo. Sig binayo to eh. Ning ko nga. Mao man akong hobbies pang. Nya ganahan man ko ana. Wala na kay mabuhat. Ningon siya ang sayang gingon ako siya nga. Pag di ka magbinayot pa ka. Ay nag puyo din ko nga. Magbuot di ka na ko pang di man imong yuta. Kinsa man yung yuta? Kamami, kalula. Pero ato respetuon siya ato ang lolo ha. Yes, bulis. Pero same ra siya mamambalahan to ron. Yes. So ang treatment ni lolo na uso ba wala? Uman na, nausog na. So na okay na siya ani niya. Okay na. Nadawat na ka. Yes. Wala nang gidongag surya si lolo. Naa. Unsa pa? Ayaw pag biniga. Okay na magbinayot ayo lang pag. Biniga. Lunod sa lolo ni mo ni Agi. Di na mauwi. Okay. Tapos unsay mastorya ni mo ni lolo nimo? Thank you kay inyo kong giprotektahan and thank you inyo kong gipadako. Thank you. Amen. Ay. Thank you. Shout out day kong. Wala pa shout out. Nganong nag-shout ka interview pa ta? Katong mingon si lolo nga wag ay dili magbiniga unsay pasabot. Like dili ko like mag kuyog-kuyog na laki din magbiniga-biniga ba. Pero na kay mga crush na. Yes. Asa? Wala siya. Pero na Ay na, pero dili taga dire. Ano magbut man ka? Ay magbuot. Namagoy uyab. So yara na. Tinuod? Kabalo di imong ginikanan og lolo nimong anak kayo. Oo. Asa man igikan sa school lang pod. Mm. Iba sige ikaw mo nakabalo. Kabalo siya nga kuan mo na may something duwa. Yes. Then, Yan unsa? ganito akong laki dito sa balay katong piyesta. Oo, kay namista man. Unsay masurya nimo niya? Ano mang napilian siya? Kay Kisay gwapo. kapili? Kisay kapili ikaw? Iyang papa. Gipili ka? Mm. And then? Isugot ra lang ko. Kay gwapo man iyang anak. Wow, napugsan. Sige, unsay masurya nimo niya? I love you. Kapag sure ha, mga bata para mo. Dili naman ko bata, grade 8 naman ko. Bata pagyapon gulang na di karon. Ayo, dili pa di ay. Pero maun sa may ato ang giuna karong mga panahon na. Squilo. Usa ng Uyab-uyab. ang uyab para pang unsay purpose sa uyab? Para protektahan ka. Like, Protektahan ka ha kaniya. yes, very. So unsay ang pamaagi nga giprotektahan ka? Ang siya dito nga. Pag iya daw makita tong gabulin ako dira kay iya daw atuon din bukbukon. Ay grabe po no. Pero okay ra man protektahan ka pero ayo wala ra bukbukan ay. Yes. Ibok-bok mo siya. Ha? Ibok-bok mo siya. Tsaktoron dili. Dili. Dili ta mamukbok no kay sayo pa na no. Okay ra ka protektahan pero dili ta mo ni shade og bukbukan ay, di ba? No to. Away. Kanara? No to drugs. O asa po na. Thank you. I'm John Crisdal G. Baring, 13 years old. I live in Candayong, Kalindagan, Purok, Sulid. Naniniwala sa kasabihan na Pag binato ka ng bato, ang nagbato sa'yo, kalbo. kanara and I Thank you.